katao, niya ka lang mo sa katao. Ngano ba ko? Ngano ninaog mo mo magsabot? Eh, ambot mo. Dili. Ako, Ikaw may unang ginaog. Di ano ko kanong na nga. No, last ko nila ninaog. Ah, kita po ani, wa ko kay bawo nga kami rin ay siya. Ako na wa abi na ko si auntie. Na na ko sa auntie. Oo naman ko sa Oo naman ko reklamo sa driver. Ah, nagtuo. Ginoo. Nagtuo ko nga po yung auntie na. Ah, si Rudy ray mo naog dito. Oo. Sila duha. Wala ang duha na nga naog man duha sa pag-ibig ba. Ay, oo, sa pag-ibig. Hindi na siya gawa sa pag-ibig. Ko niya. Hindi nga bro niya na kasi siya na ko diya. Wala. Uy, nanaog sa auntie. Pag naog ni auntie. They've lost the rockers. It's just the Ay, ay. Walang bang asa ta mag-apos. Iba to yung gawin ta. Ikaw doon sa may katapusan ni naog. Kasi may kasi may katapusan na naog dong. Isya kami, kami na lang ni auntie. Anak ko sa North Wing doon nga. North Wing. Sana sana kay happy para pati ka. Magkita na to tomorrow po. Sa inyong mountain nga bukid. Let's go na. Lako na mo, lako na mo. Ana na niyang bagay. Sige na ma. Mahintay man yun ni. Uy, wa sa akong tubo. May may kinang saan nakita mo. Gikan ko simba. Tara ba ko? Magtuyok-tuyok sa diri sa may gina akong nakita ati ko si Inday gyud ni. Ay, mo na ko na ana ninyo si Bilong. Ana di ko ingon di ko. Inday, Inday. I gotta go. I'm gonna go. Okay? Alright. Ah, sige. Oh, Ugma. Rosan.